Asa ka modangup karon kung aduna kay problema sa imong kinabuhi? Sa tao ba or sa Ginoo? Nag-ingon ang pulong sa Ginoo sa Salmo 34, versikulo 8, "Sulayi og makita ninyo ang kaayo sa Ginoo. Ulahan ang tao nga modangup kaniya." Igsuon kung unsa man ang imong mga problema karon, kung unsa man ang imong gibati karon, kung aduna man kay pagduha-duha diha sa imong pagtuo sa Ginoo, kung duna may panahon nga maluya ka sa imong pagtuo diha sa Ginoo, ingon si Lord, sulayi og makita ninyo ang iyang kaayo. Sulayan nato igsuon ang pag-alagad sa Ginoo. Sulayan nato nga magpaduol kita kanunay sa Ginoo, nga sa tanang butang ang Ginoo atong pasidunggan, ug atong makita ang iyang kaayo. Atong mabati ang kaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ug nag-ingon pa siya diri nga bulahan kadtong tawo nga modangup kaniya. Makita nato igsuon ang pagkamaayo sa Dios ug bulahan gayud kita kung modangup kita sa Ginoo. Kung wala tay laing dangpan, ilabi na gayud kung aduna kitay mga kaluyahon sa tong kaugalingon. Apan dili ka na pasabot igsuon nga modangup lang kita, musulay lang kita pagpakigsuod sa Ginoo kung aduna kitay mga kaluyahon, kung aduna kitay mga problema, kung dili sa tanang higayon modangup gayud kita sa Ginoo. Dili lang sa mga problema kita modangup kaniya, kung dili sa tanan nga mahitabo sa atong kinabuhi, maayo man o dili, sa kanunay kita modangup kaniya, sa kanunay kita magpasidungog kaniya, sa kanunay kita moalagad sa Ginoo. Atong sulayan ang pagkamaayo sa Ginoo sa atong kinabuhi aron atong ma-experience ang pagkagamahanan sa Dios. Kung unsa ka matinud-anon ang Dios sa atong kinabuhi, kung unsa ka milagroso ang Dios sa atong kinabuhi. Bulahan gayud kita igsuon kung wala kitay laing dangpan kung dili ang Dios lamang. Amen. God bless sa tanan.